Duna ko'y nabatian nga usa ka pastor sa laing tinuhuan nga miingon, sige mo yaw-yaw anang Maria nga bulahan, wam-an gani na ang kuna ni Kristo nga bulahan si Maria. Og mao ni gibasihan nga maong teksto kay niingon man ang babae, bulahan ang babae nga maoy nagsabak og nagpasuso kanimo. Pero ang tubag kuno ni Kristo, niingon Hinoos Kristo, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Nya nganong magsige man kuno tagtawag ni Maria nga bulahan nga gideny naman na ni Kristo? Sakto ba, dili? Murag sakto eh. Pero ug ato ning sabton lang sa atong tawhanong pagsabot, murag yung atubangan sa publiko gideny ni Kristo nga ayaw tawga ang akong mama og bulahan kay mas bulahan mo nga naminaw og namati sa akong pulong. Pero ang sunod pangutana, sa tanang tao sa kalibutan, kinsa may mas tinuod yung naminaw og nagtuman sa sugo sa Ginoo? Kinsa man? Way lain si Maria. Og maunay hinungdan nga tungod sa iyang paghigugma, pagpaminaw ug pagtuman sa sugo sa Ginoo, 100% iyang napakatao ang Mesiyas nga mao si Kristo. Lingi imong tupad, ing na 100% yun kang nagtuman sa pulong sa Ginoo. Ing na 100% yun. Oy, kita usahay magsige tag-ingon depende, depende. Unya kung depende ang atong tubag, pirmi gitang ulipon sa sala. Matod pang San Pablo diri sa atong unang pagbasa, ingon siya diri, sumala sa kasulatan, ang tibuok kalibutan na ilalom sa gahom sa sala. Na, nailalom sa gahom sa sala. Matod pa sa Gospel of John, kanang pagsugod, ingon din, ang kalibutan giharian sa kangitngit. Mao na siya. Ya, laing lingi sa imong tupad. Ing na wala pa nailalom sa sala ang inyong pamilya. Na kumusta inyong pamilya, wa mailalom sa sala? Oh, daghan kaayo. Ug unsa may hinungdan, kay dili taganahan maminaw, samot na gyud nga dili ganahan mutuman sa pulong sa Ginoo. Karon sayutang nagrosaryo dinhi, biblical rosary. Pasabot atong gipakita o gipamatud-an nga kini ang atong pagampo sa Santos nga Rosaryo, kana mga misteryo diha nga atong gipangbutang, dunay biblical basis, gikuha gikan sa balaan nga pulong sa Ginoo nga naa diha sa Bible, aron makasabot unta tang mga Katoliko, posible sad ang dili mga Katoliko, nga ang atong pagampo, debosyon ngadto ni Maria sa Santos nga Rosario, wa di ay na ma-separate, wa sad na mo contradict ngadto sa pulong sa Ginoo nga naa sa Bible. Nya kay wa man na mo contradict, wa man sad mo separate sa pulong sa Ginoo diha sa Bible, kung ato nang tumanon ang mga misteryo diha, atong puy-an, mahimo sad tang bulahan. Kinsa ninyo dinhi ang magrosaryo gyud kada adlaw? Taas ang kamot. Okay. Kinsa ninyo dinhi ang nagpuyo gyud sa mga misteryo sa Santos nga Rosario, parihas pagpuyo ni Maria ug ni Jesus kada adlaw? Taas kamot. Naay usang ni isa. Sa ato pa kanang niingon nga si Kristo gilansang og namatay didto sa krus? Musugot mo nga ang inyong anak ilansang sa krus sa inyong silingan? Ana, hilom na. Musugot mo nga ang inyong anak tamparuson, kulatahon, nya moingon ra ka, naa naman is mysterious kasakit, ako laning puy-an. Di na mo masuko. Oh, managyaw-yaw. Eh. Musugot mo nga sa tunay misteryo sa kalipay, kanang ikalimang misteryo, na musugot mo nga ang inyong anak di mananghid ninyo, nya mawa og tulo ka adlaw, nya di lang gyapon ka masuko. Ha? Sugot mo anak. Unya kay di man ta mosugot nga maliwat ta ni Maria sa tanang mga misteryo sa rosaryo, ang pasabot ana wa tay pagtuo. Nya kay wa man tay pagtuo, matod pa diri ni San Pablo, dili sad ta malingkawas gikan sa pagkailalom sa balaod. Ginapos gyapon ta sa balaod. Kay ang kadturang motuo maoy dunay kagawasan. Matod pa ni San Pablo, apan karon nga mauna ang panahon sa pagtuo, ang balaod dili na maoy magdumala kanato. Pero kita, ang balaod lang gyapon maoy magdumala. Pareha diha sa inyong pamilya, unsa may nagdumala diha, pagtuo o balaod? Kanang moingon ka, ayaw paglakaw, pundo diris balay. Unsa man na, balaod, pagtuo? Nya kay nilakaw mang imong anak, kay niadtos computeran, inig wara ba mananghid, inig uli, kasabaan, dili. Oh, migo, ikaw hagiingnan tika, hagiingnan tika. Ah, imo siyang gibutang ilalom sa balaod. Nakaron, kung ang atong gamiton sa atong panimalay, maulang gihapon ang balaod, nya sukdo nato ang kabuutan sa tao o ang kabuang sa tao, pinaagi anang atong mga balaod nga gibutang. Matod pa ni San Pablo, wa gyapon tay kagawasan. Pero pagtuo ang atong gamiton, unsa may imong isulti sa imong anak nga gikan didto sa computeran? Dong, motuo ba ka nga kaning pagsupak-supak sa sugo sa inahan makapaimpierno? Nya moingon ang imong anak, tuo ko ana ma. Wa lagi ka motuman sa akong giingon nga dili ka molakaw. Unsa man gusto kang moadtog impierno? Sa di ko maoy. Sa niya, unsa may imong buhaton? Sa ma din adyo ko molakaw nga dili mananghid nimo. O di imong gipakita nga praktisa ang pagtuo. Nya kay ang imo man sang bana mo inilakaw kay niadtos kabit. O ana, unsa man sa imong isulti inig uli? Imong yawyawan, ikang animala ka, ikang yawaa ka, maulag gyapon ni imong gibuhat. Natiguang na lang ka, giango-ango na lang ka, maulag gyapon ni imong gibuhat. Ah, balaod gyapon na. Bantay ikiha tikang buanga kay papriso gyud tika. Ana nimo? Ah, balaod gyapon na. Unsa man tay imong isulti inig uli sa imong bana gikas iyang kabit or imong asawa gikas iyang kabit, unsa may imong isulti inig abot? Ha? Imo siyang ingnon, nituo jud ko sa Ginoo nga niingon, pasaylua ang nakasala og kapituan kapito. So kaning imo rong gibuhat cannot change my love for you. Ah, ana. Unsa man, magkagubot mo o dili? Magkagubot o dili? Wa gyud gubot. Way gubot. Moingon ra na imong bana, sana all. Ah, di ba? Wa na, human na. Nakasaka, wa. Nakasa, wa. Wa. Ang imong bana nakasa, wa nakasa, pero wa katakod diha nimo, wa katakod ang iyang sala. Mo na si Maria wa matakdi sa sala sa mga tao nga nidaog-daog siyang anak, mipatay siyang anak, kay wa man siya magbuhat, magtuman sa balaod. Ang iyang gituman ang pagtuo nga mao ang pulong sa Ginoo. Kay niingon man siya, "Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong." Ug mao ni ang lig-ong gahom ni Maria nga bisan ang impyerno mahadlok niya. Mahadlok. Labaw ng yawa, hadlok ay na ni Maria ang yawa. Nya kita, unsa may atong buhaton? Mahadlok tang Maria o malipay? Kusga. Niya karon si Maria na may hangyo nga paliton gid nato ang CTUMM. Christ Transforming Union with Mama Mary, tag 100 pesos ra man eh. Unsa man, hotdog ni ninyo palit? Dili. Tubag. Naapatay nanatay halin nga 24,222 ka slots, pero naapay 45,771 ka slots, tag 100 pesos og inyo ning paliton. Akani do na naman tayo magamit sa pista. Sulbad na ni atong pista karon hasta katong ubang mga expenses. Ang ato na sarong gipanagan-an, sugod sa buwan sa Nobyembre, magsugod na tagtukod adtong mga balay nga gubaon kaayo. At least mga 61 ka balay ang atong tukoron. Sa inyong pagpalit og 100 pesos usa ka slot aning CTUMM, makatabang namo nga ang mga tao karong way hapit kapuy-an, mas nindot pang ad sa baboy kay di pa moto inig-uwan, atong matagaan og arang-arang nga balay. So, so far nanatay magamit-gamit, pero dili pa igo kay naa pa may 45,771. Gusto ba ni Mama Mary? Gusto, kay sugo siyang anak, "Wa ko'y balay, inyo kong gipadayon sa inyong balay." Nya kay wa man tay mga balay enough nga mo accommodate niya nila, ato na lang silang tabangan nga maayo-ayo ang ilang balay. Mao na shelter the homeless, usa na sa atong corporal works of mercy. Shelter the homeless. Oh. Malipay bas Maria ana? Dili. Ang di mo palit og slot, nakapaguol ni Maria. Nya ang ato sang SBF dag, kining atong para sa kumbinto, human na atong kumbinto, 99% na na human, pero wa pa ta kabayad sa mga contractors. Ang atong halin sa SBF dag, 40,885, naapay 19,115 ka slots nga wa pa mahalin, tag 500 pesos per slot. Unsa man say relasyon ani sa Word of God? Matod pa ni Kristo, ang mamumuo angay hatagan sa ilang suhol. Ang mamumuo nato mao ang ato mga contractors. Nya wa pa ta kahatag nila sa saktong suhol. Ano? So kamong nagmahal ni Maria og ni Kristo og sa atong simbahan, simple ra kaayo. Karong buwana atong himuon nga makapalit gitag usa ka slot. Og sa paghimo nato ana, ato nang napuy-an ang pulong sa Ginoo, ug matod pa ni Kristo, bulahan sila nga naminaw og nagtuman sa pulong sa Ginoo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Kasabutan manas Ginoo nga himuon niyang bulahan ang nagtuman sa sugo sa Ginoo sa pulong. Wa gyud mo palit og slot o kaha magtuman sa mga pulong sa Ginoo nga dili mahimong malipayon. Ako gining kanunay gi-claim. Hangtod karon barugan ko gini. Wa jud ko kakitag taong manggihatagon, nagsigig ampo, nagsigig binuotan nga nahimong alaot or nag-anam og kalisod, kalisod ang ilang kinabuhi. Pero daghan kay mga tao nga arang-arang pagkabutang, siging away, siging sininghagay, siging binungulay, nag-anam jud kaut-ot ang ilang kinabuhi. Ay ko ninyo tutoki. Ingna na imong tupad be katapusang lingi. Ingna pista manggirong Mama Mary. Ingna ba? Na pista manggirong Mama Mary. Mamalit na tag slot, ha. Ana. Ingna. Palit tag slot, bahalag way hikay, basta kapalit lang tag slot. Ah, sige, manindog na ta.